makaya. Ha? Kaya? Hindi makaya. Paypaya siya ni. Nana si Tito GR, sige kag pangita. Yata gar. Kamay lang. Tulay ah. Tutulay sa tugagi ano. Jeep raman ako. Itaksi na dito pagkabas sa Tina. Ah, tulay. Ba naman ako Ito lang. nila? Karga. Tulak ko. Ram ko ba? Sabi ang binanay, pay-pay. Charan, tanasan mo diri ay. Live baya ni. Live ba na live. Hoy guys, pamalit na mo glansonis guys. 60 rand kilo. Variety, unsa na nga variety? Mila. Longkong. Longkong. Kauban sa kongkong. Longkong. Tarungan na ninyo ha, export pa ba yan nato ni sa kuan. Harvest ka gisa na mama. Nya na may basdo kaya.